Okay, ikaw yung video tanan man oh. Mao gani, di man ni. Mo gani ka gipas gusto mo istorya ka mag-videohan po ko ni, mag-videohan po ka na. Be istorya ko na be. Vlogger pare ko naman. Di lagi pero istorya lang man balag di ka vlogger. Nah, kau kada ka mong Palit sa ko ng sigarilyo, rum vlogger me. Kailan ko ni? Ba pagalit ko sweldo, magpapalit ka siguro nyo. Saktir ro. Ba ko korta eh. Ang imong baso. Ha. 20 ra bitaw na. Di hang mo eskwela political science pag moy-moy. Kuya ni hang bata political science exam talibon pasado na ni. Mo eskwela na karong kuan. John. Ha? Lamia si mochilas bro. Di basta-basta kurso ning bata kay. Ay kinawat ra pre. Pre, pareha pa dagilo pre. Mo ni hang mga pagkumangkon nang gi tagay. Oy, babaan ka na yung mita kay na ay ilim nun, bawal na. Di manggod. Wa man na video ini sila ra man. Sama na, Piki. Kinis pakol. Dagko ning ngipon mo ning ngipon kanang balandra. Guys, naroon kontak ni, dagalig soda. Adon ay biskin mo ko ni bawal na. Di lagi. Ore ka nag-upload sa YouTube channel like inom ni ko ka idga ada sa korpos. In sa sere. Woi. Di mo kuning bawat. Gi-vlog laman ni ako nag ano. Nagkinhang lang og view. View ang kong kinahanglan, wa ko magkinalas na sa tao, view ra yung kinahanglan. Jobe. Oh. Ako ay maging vlogger di. Musikat ko siguro. Mga mo sikat maka sa may klase sa vlog. Anda ka na magkahunay bawat sa katong may vlog ko. Ha? Hindi ko lagi na ko na vlog pero wa man. Kangi mo YouTube channel sa Di daw di na dugangan ang gikamauhan. Gamon. Lagi. Mo gani, bili pag kuno mo balik nga. PC ko. Di. Mo video lamang ko ni joke nga vlogger man ko. PC ko sangot na busy. Ano pa medyo ha? Grabe. Ikaw gano'n. Grabe. Wa kano video eh. Al video ani mo nang video kanon sa mga. Bisa nang imong noong. Ito bito no. Video ni kanon on sa mga. Wa kano video eh. Wala ka na video eh. Ito kang i-report. Oy, vlog pa nga to. Wa kano video eh. On sa mga tanawa. Tanawa ka rin. Grabing ulit ang grade Dalawa. nga ni suitcase. Gi-video ni ka na. Oh. Ginagandagan Oh, ka nga na ba ko na? to sabay. Pre, Video na. di wa kila mo to. Grabe itong vlog siguro ba yun. Ara doon mong katawa ka nas magdasbag ikaw ay dumagan ay. Ano ba? Nagbit-bit pa ka to ni. Katubang ni hako kog ilim nun. Ay ka tumaha ko yun. Siyempre grabe dumuot. Abi ni mo kining vlogger mo ro punig reporter maghimo kag mga istorya din eh. Dapat mo ka ng mga promoton ba? Promoton. Nganong imo mo kay vlog promoton nga Di. kanang mga promoton ilusyon man na. Katong siguro manis arang magtawa din na katawa. oy. Katubang. Tawa. Ha naka-emoji? Kaya mo nga pre kanang pag mo sa sundag. Di ka pusumangin ra ka kay kanang ni inom ra ka sa ilim nun. Grabe. Wa ka bitabang grabe ka buwa mo. Nagbit-bit. Disundan bitaw na. Wanas amo hubog na kamo apa? Ardaganaw ta kanas magdas. Bawal ba na? Bawal mo kabuang. Abi ni mo og mag-upload ka sa YouTube og iskandal bawal na. Pero ingani ra okay ra na. O sa mga iskandal naman na. Iskandal na. May iskandal. Katubang kuhan. Katubang vlog nga. Katubang grabe nga ito. Ha, wa kumukuha sang batang mo eskwela abogado. Pasara na sa exam sa talibon. Tanawon. Tanawon na to. Ang bata pasara sa eskwela sa talibon. Tanawon na to. Napatay abogado po pasar sa board exam. Pero di mo pasar, wa. Wait, 4 minutes na. Pat pwede na nag-save na.